Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon adto na usab kita sa pulong sa Dios. Atong pag-ablihon ang Salmo 91 og pagbasahon nato ang mga bersikulo 1 ngadto sa 16. Ug akong giuluhan kining maong mensahe pagsalig sa dalangpanan. Nagaingon mga igsoon, siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa taas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako, matungod kang Jehova. Siya mao ang akong dalangpanan o gutan ako. Diyos ko nga kaniya misalig ako. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam o gikan sa makamatay nga hampak. Sa iyang mga dagang pagatabunan ikaw niya. Og sa ilalom sa iyang mga pako. Magapasilong ikaw. Ang iyang kamatuoran mao ang kalasag og ang taming. Dili ka mahadlok tungod sa kagkugmat sa kagabion. Ni sa udyong nga nagalupad sa adlaw. Ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngit. Ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon. Mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran o ang 10,000 sa imong tuo kamot. Apan kanimo kini dili makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata, imong makita, og makita mo ang balos sa mga daotan. Kay ikaw, O Jehova, mao ang akong dalangpanan. Ang hataas o yamot, gihimo nga imong puloy-anan. Dili mo abot kanimo ang kadautan. Ni magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong. Kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Pagasapnayin ikaw nila sa iyang mga kamot, ilang mga kamot, aron nga ang imong mga tiil dili mahapangdol sa bato. Ikaw magatunog sa ibabaw sa leon o sa sawa nga malala. Pagayatakan mo ang gagmay mga leon o ang halas tungod kay gipahalunan niya ang iyang gugma kanako. Busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa itaas tungod kay nailan niya ang akong ngalan. Kanako magatawag siya ug ako mo tubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan. Akong luwason siya nga akong pagapasidunggan siya. Alang akong pagatagbawon siya sa taas nga kinabuhi ug akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Mao kini ang pulong sa Dios maigsoon og magampo kita. Dalay ko namong amahan, Dios namo nga balaan nga nagatan-aw nagabantay sa iyang mga kanakan ug kami na nakaroon sa imong mga tubangan ug Ginoo. Nga ngayo og imong grasya diya sa pagpaminaw sa imong pulong, hinaot pa nga ang pulong nimo mulihok sa matag kasing-kasing, maghatag og kahayag, maghatag og kalig-on, maghatag og kinabuhi, maghatag og bag-ong kinabuhi. Lord, panalangini ang pulong sa matag kasing-kasing na nagapaminaw karon. In Jesus' name. Amen. Now, hangtod karon mga igsoon, ang tibuok kalibutan nakigubat batok sa COVID-19. Wala tay armas ikasagubang niini, gawas lamang sa pagdepensa. Og ang depensang gibuhat nato karon mao ang mga frontliner. Sila ang miatubang nining kuyaw nga pandemic. Bisan pang atong gobyerno iyang gibuhat ang tanan sa pagsuporta sa mga katawhan aron nga ang mga katawhan dili gyud
maapektuhan niining maong gera, maong sakit sa atong kinabuhi. Way gipili ang maong hampak, way gipili maong katalagman, dato man, gamhanan man, bisan pa ang dagko o gamhanang mga nasod, walay mahimo. Busa, tanan, pare-pareho at tubangan nining kinabuhia. Way pinalabi, way kadaganan ang mga tao. Busa ang pangutana, asa man magtago ang mga tao. Kinsa may ilang kasaligan niining hitabua. Kinsa may ilang kadangpan. Ang Biblia, klaro, tataw kayong nagtudlo kanato. Nga way laing kadangpan ang tao gawas sa atong Ginoong Dios lamang. So busa, nining atong gibasa karon, naghahiskot ni sa gahom sa pagtuo nadto mga tao nga nagasalig sa Dios. Og dinhi gilarawan ang hingpit nga kaluwasan sa mga nagasalig sa Dios. So importanteng magkinabuhi ta diha sa pagtuo, diha sa pagsalig. Ang Dios nakikigistorya, nakipagsabot ang Dios niining salmista. O iyang gipalig-on ang iyang pulong diha sa pandungog sa salmista. Gisaaran niya kaluwasan o nagsaad siya kinabuhi sa mga taong magasalig o nagasunod kaniya. Busa kining Psalms 91 nagpakita o magpakita kanato nga ang mga pagkamatarong atong angay pagkakubdan. Aron ang pagdagop nato sa Dios lig-on. Natanaw nato ang 5 magpalig-on sa atong pagtuo diha aron sa atong pagdangop diha sa Dios. Primero, gipakita ni ining pulong sa Dios ang pundasyon sa atong pagtuo. Kinahanglan masabtan nato ang pundasyon sa atong pagtuo aron makasalig kita diha sa Dios nga maoy atong dangpananan. Bersikulo 1 ngadto sa 2 nagaingon mga igsoon. Siya nga nagapuyo sulod sa dapit nga tinago sa taas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Magaingon ako, mahatungod kang Jehova, siya mao ang akong dalangpanan ug kutan ako. Dios ko nga kaniya misalig ako. Maigsoon dinhi nakaugat o nakabase ang atong pagtuo. Ang pagtuo nato lig-on kay tungod lig-on man ang patukaranan. Unsa may patukaranan sa atong pagsalig maigsoon? Ang atong Ginoong Dios. Busa mudangop kita diha, musalig kita diha sa pagdangop kaniya kay tungod ang atong pundasyon lig-on. Pundasyon sa atong pagtuo lig-on kay mao ang Ginoong Dios. Dinhi sa atong gibasang bersikulo, giila sa salmista ang persona sa Dios nga maoy patukaranan sa atong pagtuo. Giingon niya sa bersikulo 1, ang kinatas ang Dios. Ambot pasabot, El Elyon, way laing taas nga Dios, gawas lamang sa nag-inusarang Dios, diha magbasi ang atong pagtuo. Unya ikaduha, ginganlan ng salmista ang Dios nga gamhanang Dios. Labing gamhanan. El Shaddai. Siya tanang gamhanan sa tanan. Way laing Dios nga makatupong kaniya bisan pag gali makahimo diha sa pagtupad kaniya, nag-inusara lamang gyud ang atong gamhanang Dios. Subusa kung gamhanan siya, siyang may kontrol sa tanan, sa tibuok kalibutan. Unya
gitawag pa diha sa salmista ang Ginoo sa bersikulo 2 nga siya ang Ginoong Dios. Ambot pasabot, Yahweh, Jehovah. Unsa may bot pasabot niya na? Mao ang atong Ginoong nga manluluwas sa walay katapusan. O niya giangkon sa salmista ang iyang kinatas ang Dios, ang gamhanang Dios, ang Ginoong Dios nga iyang giingon sa bersikulo 2, akong Dios. Akong Dios, Elohim, naa diha ang tulo ka persona. So makita nato nga ang patukaranan sa atong pagsalig, pagtuo, dili kini taphaw, dili kini pagbati, kung dili sa kamatuoran kung kinsa ang Dios, kinatas ang Dios, gamhanang Dios, Ginoong Dios nga manluluwas og atong Dios. Siya ang patukaranan sa atong pagtuo. Bersikulo 2. Siya mao ang atong dalangpanan. Ambot pasabot, siya ang atong puy-anan, pahulayan sa atong mga kabug-aton, sa atong mga kasakit, siyang atong puloy-anan, siyang atong pahulayan. Pahulay manggali kita sa atong lawas kay tungod gikapoy kita apan pag-abot sa kalag o sa atong tibuok pagkatao, ang atong Diyos mo ay atong dalangpanan. Siya ang atong gituuhan. Siya ang atong kuta. Ambot pasabot sa kuta maigsoon, silunganan sa tanang peligro nining kinabuhi. Bisan pa nining pandemic. Dili ta magpasagad. Dili kita mo mag-rebel against the law of the land. Sa maong balaod sa atong gobyerno, dili kita diha mo supak. Kinahanglan mo respetar ta kay tungod ang Dios may control apan doon tay responsibilidad. Siya ang atong kuta, siya ang atong Dios, walay katapusang manluluwas. Ayaw kalimti ang pundasyon sa atong pagtuo. Ang patukuranan sa atong pagtuo mao ang Dios. Mao na nga ang atong pagsalig, pagtuo, dili kini taphaw, dili kini huyang, kundi malig-on kini kay tungod diha nakaugat, diha nakatindog, nakabarog, diha kung kinsa ang Dios. Ikaduha, gipakita dinhi nga kita dunay mga kaaway. Kaaway sa atong pagtuo. Bersikulo 3 nagaingon, kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam o gikan sa makamatay nga hampak. Subusa ang atong pagtuo musalig diha sa atong dalampanan kay primero ang atong patukaranan sa atong pagsalig mao ang Dios. Apan bisan pa kung ang Dios ang atong patukaranan sa atong pagsalig, bisan pag doon natay pagsalig, dili gyud mawala ang kaaway sa atong pagtuo. Kining atong kaaway maabtik og mogamit og mga panlinlang o mga limbong. Unsay gisulti dinhi sa bersikulo 3 atong basahon. Kay siya magaluwas ka nato gikan sa litag sa mga ngayam. Unsay gigamit diri? Litag, no? Siya maoy nagbutang diha og litag para kanato aron kita diha masakpan. Buot nining kaaway nato nga kita pahuunungon o paundangon o pahuyangon sa atong pagsalig sa pundasyon. Litag nila mao ang mga panlimbong o mga bakak, mga fake news, fake security. Dili ni makatabang sa imong pagsalig. Subusa, atong klaruhon, naigsoon, bisan kita og nunay lig-on nga pagsalig, pero ayaw gyud pagsalig sa imong kagalingon nga walay kaaway. Watay problema, naagyod ang kaaway. Kay tungod gusto sa kaaway nga ang atong pagsalig, pagtuo, pahuyangon diha. Gubon. Busa mogamit siya tanang mga limbong, maabtik siya sa mga panlimbong na ang mga fake news.
tan-aw mga igsoon, kining mga kaaway nato, kini sila nagpakaylab og mga makamatay nga hampak sa kinabuhi. Sumala pa sa verse 3, nagaingon, siya ang Ginoo nato magaluwas kanimo gikan sa lit-ag sa mga ngayam. Sama sila sa mga ngayam o gikan sa makamatay nga hampak. Sama nining COVID-19, usa kini kahampak. Kay tungod maoy trabaho sa atong kaaway. Aron kita gubon diha sa atong pagtuo pagsalig. Mao ni pandemic sa atong pagtuo. Katalagman sa atong pagsimba o katalagman sa atong mga pag-ampo. Buot nila nga kita pagagubon diha sa atong pagsimba, pag-ampo, o bisan pa hampak sa atong pisikal nga panlawas, mao ang COVID-19. So doon na tayo kaaway maigsuon. Dili tinuod tong kanta usay sa Kristohanon nga ang buhay ng Kristiyano masayang tunay. Dili, ang kinabuhing Kristohanon usa kini kagubat. Usa kini pakigigubat nining kalibutan bisan pa sa sala. So mubalik yun ta diha sa pundasyon sa atong pagtuo. Kinsa man ang pundasyon sa atong pagtuo, mao ang Dios. So busa musalig ta diha sa Dios nga atong dalangpanan. Ikatulo, maigsuon. Gipakita nining bersikulo na gipakita dinhi ang mga bunga sa atong pagtuo. Dunay bunga ang atong pagtuo. Atong basahon ang bersikulo 4 ngadto sa 10. Nagaingon maigsuon. Og sa iyang mga dagang sa iyang mga dagang, unsa may dagang maigsuon? Mura maglisod na apan sa English na yung wings, yung bagwis sa sa Tagalog. Ang bagwis maigsuon sa Tagalog kay bao ko na nga kanang lig-on kayong nasa pako nga mo hampak diha sa mga kaaway o kinsay mo sulong mo atake sa iyang sa kaniya o sa iyang mga anak, mo ni mo hampak kanang mo siguro ng dagang diha. Nagaingon diha sa iyang mga dagang pagatabunan ikaw niya o sa ilalom sa iyang mga pako magapasilong ikaw. Ang iyang kamatuuran mao ang kalasag o ang taming. So busa ang kamatuuran mura kini og dagang og pako. Mao ni kalasag nato og taming. Bersikulo 5, dili ka mahadlok tungod sa kagkugmat sa kagabion ni sa udyong na nagalupad sa adlaw. Bisan pa kuno ang mga pana, udyong man ano, pana, nagkalayo nga pana diha nga lupad sa matag adlaw. Ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon. Mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran ug ang 10,000 sa imong tuong kamot. Apan kanimo kini dili makaabot. Ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata imong makita og makita mo ang balos sa mga dautan. Kay ikaw, O Jehova, mao ang akong dalangpanan. Ang hataas o yamot gihimo nga imong puloy-anan. Dili mo abot kanimo ang kadautan ni magpahanduol ang kamatay sa imong balong-balong. Tiyaw na, maigsuon. Maunid bunga sa atong pagtuo na agyod ang atong security. Kinahanglan mo dangop kita diha ilalom sa iyang gahom. Sa bersikulo 4, no? Sa iyang dagang. Ang dagang mao ang kamatuoran sa iyang pulong nga maoy atong kalasag og taming. Tabunan ka sa iyang dagang. Proteksyon nato ng dagang, proteksyon nato ang kamatuoran, panalangin og giya. Pasilungon ka sa iyang pako. Sa pako bot pasabot ang iyang himaya, ang iyang karangalan sa Tagalog pa, ang kadaugan, maoy
imong kasilungan. Naagyod pirmi ang pagkadaog sa Dios, way kapildihan. O niya, protektahan ka sa iyang pagkamatinud-anon, sa iyang faithfulness. Nag-iingon ang Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. Mao ka na. Mao ni bunga sa atong pagtuo, mao na atong gituuhan. Ikaw nga nagsalig diha sa patokaranan o pundasyon sa imong pagsalig nga maong Dios, makadangop ka sa iyang dagang, sa iyang gahom, makadangop ka diha sa iyang pako, bisan pa sa iyang pagkamatinumanon. So busa maigsuon, kinahanglan nato ang pagsalig diha sa atong dalangpanan, walay laing kundi ang Dios. Kay tungod naa ang kaaway. Nagyud ang kaaway. Nagpakailab sa iyang mga armas, iyang mga atake aron kita gub-on diha sa atong pagsalig. Apan maguba bagyud ang patukaranan sa atong pagsalig, sa atong pagtuo? Dili. Diyos siyang gamhanan. Diyos siya nga pinakataas. Diyos siya nga walay katapusang manluluwas. So ang iyang pako, ang iyang dagang, mao'y protekta ka nato. Ang iyang pagkamatinud-anon, mao'y maghatag nato o kalig-on sa atong kinabuhi. Kinahanglan naagyod ang pagsiguro diha sa panahos kakuyaw. Versikulo 5:7, dili ka mahadlok tungod sa kakugmat sa kagabion, ni sa udyong nga nagalupad sa adlaw, ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangitngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon. Mga pukan ang 1,000 sa imong kiliran, og ang napulo kalibo sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Tanawa? Kinahanglan magsiguro ta diha sa atong pagkupot, pagdangop nato sa atong Dios nga maoy pundasyon sa atong pagtuo. Dili kita mapasakitan diha. So wala tay angay kahadlok. Bisan pag unsa maong mga katalagman nga atong matubang ining kinabuhi. Bisan pa sa kangit-ngit na diha ang tanang buhat sa dautan. Bisan pa sa adlaw nga nanlupad diha ang mga udyong sa mga kaaway. Wala tay angay ikahadlok. O ikaduha, wala tay angay nga ikabalaka. Versikulo 6, ni sa kamatay nga nagalakaw sa kangit-ngitan, ni sa kamatay nga nagalaglag sa kaudtuhon. Doon na ba tayo angay kabalakahan? Ingon diha nga sa hampak. Sa hampak. Mga hampak nga hilom, ikog-ikog nato diha sa kangit-ngit. No? Sa Tagalog pa, bumubuntot diyan sa kadiliman, di ta ngay nato kabalaka, kay tungod ang Dios nga pundasyon sa atong pagtuo, lig-on, o wag yung makaabot kaniya, way makakabot diha kaniya. Bisan pa ang paglaglag, nga nagalaglag sa kaudtuhon, maigsuon, wala gyud kini gahom diha sa atong Dios. Busang atong pagtuog, pagsalig, lig-on diyon. So kinahanglan masaksihan nato. Nagaingon pa ang versikulo 7 ngadto sa 10, masaksihan nato, makita nato sa atong mga mata tanang mga dautan. Makita lang nato, apan dili gyud ta mahilabtan, di ta mapasakitan. Tan-awa bersikulo 7 ngadto sa 10. Mga pukan ng 1,000 sa imong kiliran, og ang napulo kalibo sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Tanawa, tanan makaaway nato. Ang Dios mo yung nagkontrol, mga pukan tanan diya sa mga kiliran, dili makaabot sa Dios. Subusa ang atong pagsalig nga naa sa Dios, nagamhanan mo atong dalangpanan,
Lord, naata diha sa proteksyon niya. Versikulo 8, ngani nga pinaagi lamang sa imong mga mata, imong makita, o makita mo ang balos sa mga daotan. So, di angay mabalaka, di ta angay mahadlok kanila, atong isalig sa Dios ka ang Dios mo balos ni ining tanang mga kining kaaway nato. Makita lang nato, tan-aw lang nato kung say may tabo nila. Sila gyud moatubang gyud sa revenge sa atong Ginoo. Mga pukan ang usa ka libo sa imong kiliran, bisan pa ang 10 ka libo sa imong tuong kamot. Imo silang makita. Makita nimo. Tungod ang Ginoo ang imong dalangpanan, nagaingon ng bersikulo 9, kay ikaw o Jehova mao ang akong dalangpanan, ang hataas o yamot gihimo mo nga imong puloy-anan. Tanawa. Dalangpanan nato ang Dios, ang katasan o kahitas ang mooy puloy-anan. Now, kisa may makaabot ng tao ditong mga daotan. Kaya ang hataas gihimong puloy-anan sa Dios. Busa dili maabot. Bisan pa kanato ang kadautan. So kinahanglan naagid ang atong pagsalig aron makasaksi ta diha sa mga silot sa dautan og nagaingon pa ang bersikulo 13 atong pagatumban, atong pagatamakan ang mga kaaway. Tanaw ang bersikulo 13. Ikaw magatunob sa ibabaw sa leon og sa sawa nga malala, pagayatakan mo ang gagmay nga leon og ang halas. Now, sa atong pagkadaog sa mga dautan, ang Dios mooy muhimo nini kanato. Atong pagatamakan ang atong mga kaaway pinaagi sa gahom o tiil sa Dios. Ang Ginoo mobuhat niini kanimo. Tanawa sa Roma 16:20, nagaingon, og sa dili madugay ang Dios sa kalinaw magadugmok kang Satanas diha sa ubos sa inyong mga tiil. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban kaninyo. Tanawa, kada tamak nato, bahin dito sa mga dautan, ang Ginoo mo nagtamak para kanato. Mao nang madaugon kita diha. Watay angay kahadlok. Watay angay kahadlok. Labaw pa kita sa mannaog. So may buot pa sa buton na maigsuon. Labaw kita sa mannaog. Roma 8:37. Dili hinunua niining tanang mga butanga, labaw pa kita ka mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Labaw kitang mananaog nganuman. Kay tungod ang atong kadaugan, dili kita mo naghimo, kundi ang atong atong kadaugan, si Kristo mo'y naghimo. Unsa may maayong illustration niya na, igsoon. Well, akong asawa, sige kong trabaho, no? Sige kong trabaho, sige naay gyud ang kalisdanan, pag-atubang diya sa mga bugat nga trabaho. Pag-abot sa sweldo, maigsoon. Madawat na ako ang sweldo, gikan sa akong gitrabahuan, apan ang mukupot niini ang akong asawa. Ang akong asawa wa magtrabaho apan siya may kupot sa akong sweldo. Labaw siyang madaugon kaysa nako. Ako mo hindaog aron ako makasweldo og dako. Apan ang akong asawa wa magtrabaho apan siya mo ay nagkupot sa maong kadaugan. Mausab, si Kristo ang namatay sa krus alang kanato, para kanato. Siya mi sagubang sa tanang kadautan, sa tanang kalisdanan, bisan pa sa kamatayon aron kita tagaan diha og kadaugan og kinabuhing dayon. So labaw pa kita sa mananaog. Dili atong trabaho ni Ginoo, ang ato lang diha mao ang pagsalig na siya ang atong dalangpanan. So ingon nga magtotoo, magkinabuhi ta diha sa pagtuo.
nga nagatagamtam sa kabubuton sa Ginoo. Lisod ba ni mga nabuhi og Kristohanon? Dili. Kinahanglan gyud magkinabuhi ka dahil sa pagtuo. The just shall live by faith. Ikaupat, nganong importante nga mosalig ta sa atong dalangpanan? Ikaupat, gipakita dinhi ang atong mga katabang. Bisan pa sa atong trabaho, unsay atong mga trabaho, pagpangalagad diha, pagtrabaho sa konstruksyon, ang mga kinikanan diha sa balay, pag-atiman sa iyang bana o sa iyang mga anak, pag-eskwela, apan kini doon na tayo katabang. Atong basahon ang versikulo 11 ngadto sa 12. Kay siya magasugo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot aron nga ang imo mga tiil dili mahapangdol sa bato. Tanawa maigsoon. Ang mga Kristohanon nga nagkinabuhi diha sa pagsalig ug pagtuo, doon na tay katabang. So primero nakita nato nga dunay pundasyon ng atong pagtuo, apan doon na tay kaaway tungod sa atong pagtuo, apan naibunga sa atong pagtuo. Karon ikaupat, timan dunay katabang ta sa atong pagtuo. Kinsa man dili nato makita, apan naa tinuod kana ang mga manulunda. Kinsa sila? Mga anghel sa Ginoo. Mga anghel nga nagatuman sa ilang mga katungdanan. Timan ang anghel tinuod na nato, apan dili nato na sila masugo, dili po na nato sila ampuan. Sila sulugoon sa Dios para kanato. Dili sila sulugoon nga atong sulugoon o unsay atong pangayoon buhaton sa anghel. Dili. Nagatuman lamang sila sa kabubuton samahan o unsay gisugo alang sa atong kaayuhan. Busa sa tanan nato mga buhat maigsoon, ngano makaalsa ta kay tungod kusgan ta? Tungod sa gumaingon nga doon na kunoy kusog ang usa ka tawo nga sa pagkalit, apan tinuod na maigsoon, dunay mga butang nga maalsa nato kay tungod naatay katabang. Naatay katabang. Aron kita protektahan. Apan dili sila magtuman tungod kay sila atong gisugo, kundi sila nagatuman sa katungdanan nga gihatag kanila sa Dios. Ato kung basahon sa Hebreo 1 ngadto sa 7. Ang nag-ingon, Hebreo 1:7. Og mahitungod sa mga manulunda, siya nag-ingon, ang iyang mga manulunda gihimo niya nga mga hangin og ang iyang mga sulugoon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Unsa kuno ang manulunda? Gihimong hangin, gihimong suga. Nga naman, ngadto tas 14. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magaparunod sa kaluwasan. Kinsa may nagaparunod kaluwasan? Kristohanon. So asa man mag-minister ang mga anghel, sulugoon sila nga gipadala alang sa pag-alagad ngadto sa mga dunay kaluwasan. Sa mga Kristohanon. Na usahay maigsuon na atong unaw-naon na di ta makahunaapan mukalit lang. Usahay mayingon ang science nga tungod sa atong physical weakness, no. Apan nagtuo ko nga kini sila mga espiritu mo'y nagtabang nato. Gawas dito sa espiritu ni Kristo nga nagsulod nato nga mutabang sa tanan natong kahuyang, nasa ang mga manulungda nga gisugo sa Dios nga mga lagad niadtong dunay mga kaluwasan. So unsa may ilang katungdanan mga igsuon? Pagbantay kanimo sa tanan nga mga dalan sa imong kinabuhi. Tanang dalan sa lahat ng imong buhat, sa tanang imong pagabuhaton.
No? Ampo ka sa Ginoo, Lord, tabangin taon ko ng akong problema. Magpadala gyud siya na ang gyud ang iyang mga manulunda. Aron ikaw tabangan, aron ikaw i-comfort sama ni Kristo, sa mahuman si Kristo nga gitintal sa yawa, unya gigutom si Kristo, nag-weak si Kristo tungod sa maong gutom 40 days and 40 nights. The angels comforted him. Siya gyud gi-comfort sa anghel. Usahay migsuon, tungod ang Ginoo nagmahal kanimo. Nasa sa imong kalisod, sa kabug-aton nimo. Apan makabarog ka. Nga naman. Wa ka masayod kay nag-comfort nimo ang iyang alagad, ang mga manalunda. Nagasapnay diha kanimo sa tanang kadautan. Gisapnay ka sa tanang kalisdanan. Ug panlima may igsuon. Unsa ka importansya ang pagsalig diha sa dalangpanan. Ikalima, gipakita din ng bersikulo ang pagkasuod sa Dios sa atong pagtuo. Nasuod gyud ang Dios tungod sa atong pagtuo diha kaniya. Bersikulo 14 nagaingon. Tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako. Busa ako magaluwas kaniya. Tanawa, nagaingon ang Ginoo, tungod kay gipahiluna nimo ang imong gugma kaniya. Busa maingon ang Ginoo, busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa taas tungod kay nailan niya ang akong ngalan. 15. Kanako magatawag siya og ako motubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya og akong pagasidunggan siya. Bersikulo 16, akong pagatagbawon siya sa taas na kinabuhi og akong ipakita kaniya ang akong kaluwasan. Tanawa, tungod diha sa atong pagtuo sa Dios, pagsalig na siya atong dampanan, suod kayo ang Ginoo sa atong pagtuo. Nasuod siya kanimo tungod sa imong pagsalig. So busa ang pagtuo mo buhat ni og pagkasuod diha sa magtutuo og Ginoo. Primero, tanaw nato ang parte sa mga magtotoo. Bersikulo 14, nagaingon. Tungod kay gipahiluna niya ang iyang gugma kanako. Mo ni primero. Mo ni atong parte diha aron mahimutang suod sa Dios. Atong ipahiluna ang atong gugma diha kaniya. Busa magaluwas kaniya. Ipahiluna niya sa taas tungod kay nailan niya ang akong ngalan. Ikaduha, gipahiluna nimo ang imong gugma kaniya, nakaila ka sa iyang dalan, o ang sabi sa 15, nagatawag siya kaniya, ikaw nagatawag diha kaniya. Unsa may parte sa Dios. Ang parte sa Dios ngayong paghimuon alang kanimo, pagaluwason ka, pagabantayan ka, pagatubagon ka, magauban siya kanimo sa tanang kagulanan, pagaluwason ka, o pasidunggan ka, pagatagbawon ka sa taas ng kinabuhi, o niya pakitaan ka sa iyang kaluwasan. Pagkanindot na igsuon. Wa ka mag-inusara. Bisan pa nining kalisdanan nato. Bisan pa nining atong kahimtang COVID. Bisan pa nga sa atong pagkawalad-on. Usahay kay wa tay trabaho, wa tay maayong sweldo. Usahay wa tay makaon. Apan nagyod ang Ginoo. Naga-comfort kanimo. Tinaw. Tinaw. Maigsuon. Nga nagyod ang Diyos. Tiyaw na. Tulo lang ang parte nato ngadto sa Dios apan ang Ginoo magdugang og labaw
sa atong panginahanlanon sa kinabuhi. So, mahigsuon, karong gabi una. Doon na kahay angay kahadlok ang magtotoo bahin sa COVID-19. Doon na kaha. Atong tanawon ang Romans 8:31. Romans 8:31 nagaingon. Busa unsa may atong ikasulti may tungod niini. Kon ang Dios dapig kanato, kinsa pa man ang batok kanato. Kanindot sa kinabuhi sa mga Kristohanon, sa mga magtotoo, na nagpahiluna sa ilang gugma ngadto sa Dios. Kasaligan ang atong dalampanan. Karon na igsuon, og kita man makuptan man niining COVID-19, sumala sa kabubuton sa Dios. Tanaw igsuon, sumala sa kabubuton sa Dios. Kung kita masakit man ng COVID-19, kabubuton sa Dios. Kabubuton. Unsa may ato'y kasulti nini. Maigsuon, og dili man kita ikyas o makaluwas ni sakita unya makuptan ta atong saligan lang gyapon ang atong dalampanan. Sama sa tulo ka kabatan-on dito sa Daniel chapter 3. Nga bisan pag naa sila gihadlok sila gikasab-an sila sa haring Nabucodonosor katungod sa ilang dili pagsimba sa Dios. Unya sila iltambog ngadto sa hornos kalayo unsa may tubag nining tulo. Atong basahon ragod ang Daniel 3:17-18 nagaingon. Kung mao kana ang among Dios nga among ginalagaran makahimos pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadaliab sa kalayo. Og siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari apan kun dili ugaling angay dili ugaling angay mo nga hisayran o hari nga kami dili gayod mualagad sa imong mga Dios. Nimisimba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatinggal. Karon, kinsa mahindaog? Ang panghadlok sa hari sa mga kabatan-on o ang pagsalig sa kabatan-on? Kay balota sa istorya, sila giprotektahan kayo sa Diyos. So busa, maigsuon, awhag na ko karong gabi una. Kita nga mga Kristohanon, gikamatyan ni Kristo sa krus Kalbaryo. Gipulihan sa maong silot sa atong kasalanan, maong kamatayan sa impyerno. Kinahanglan magkinabuhi kita sa pagsaling. Magkinabuhi kita sa pagtuo. Kay tungod ikaw gimatarong sa Dios. Gimatarong ka sa Dios. So musalig ta sa Dios nga maoy atong dalangpanan. Kay tungod mao ni kinabuhi sa mga gimatarong sa Dios. Roma 1:17 nagaingon, maulang ni ang pamaagi aron kita makadangop sa atong dakong Dios. Nagaingon, kay diha sa maayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nasulat nga nagaingon, mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Asa kuno mabuhi ang namatarong sa pagtuo. Moni magkinabuhi ta diha sa pagtuo. Magkinabuhi kita sa espirituhanong panginabuhi, dili ning yutan-on og kalibutanon og makasasalang unodnon nga pagkinabuhi. Kinahanglan modangop kita og musalig sa atong dalangpanan, walay lain kundi ang atong gamhanang Dios. Magampo ta, maigsoon. Salamat Ginoo nining kagabion nga aniyang sa kami sa imong pulong mo'y nakahatag ka namong comfort
mo nakahatag na mo kalig-on sa among kahimtang karon. Tinuod Lord nga usahay di mi kay balog asa mapaingon. Asa mi paingon apan kinahanglan mo balik mi sa imong pulong kay imong pulong maoy magtudlo ka namo, maoy maggiya ka namo paingon dito sa kahayag. Paingon dito sa source of light, walang iba kundi si Kristo. Na diha na gyud Lord magasulti nga ang magtotoo musalig gyud sa dalangpanan nga walay lain kundi ang among Ginoong Dios. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.